mayong buntag sa tanan, no? So ako na sad ang mo tindog din sa inyong tubangan karon tungod nga atong pastor daw tuwa na po siya sa samad. So salamat sa Dios sa laing oportunidad nga atong mahimo karon. Nga gihatag niya kanato pa nga makatuon kita sa iyang pulong. So sa dili pa ta magsugod akong basahon biyang Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 12 hangtod sa 13 nga nagaingon, kay ang pulong sa Dios buhi nga nagalihok gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot sa kadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ug sa 13 nagaingon, ug sa pananaw sa Dios walay binuhat nga natago, binunuat anang butang, binuksan ug dayag sa mata niya. Kang kinsa maghatag daw niya kita og pusay. Ug sa 2 Timothy 3:16-17 nagaingon, ang tibok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagpamatuto sa pagmamatarong aron ang tao sa Dios mamahingkipit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Ug sa 2 Timothy 2:15 nagaingon, paningkamuti pagayo sa pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong pagi nagapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Sa pagsugod akong ginahangyo tanan magatindog ka sa atong pagampo. Amahan nga Diyos, salamat nining kabuntagon amahan, salamat o sa pamahan sa lain ng oportunidad nga mong gihatag kanamo. Bisan pa sa grasya sa panahon o sa opportunity, amahan nga kami makasimba kanimo sa espiritu sa kamatuoran. Hinaot pa nga mong pagatunan karon amahan, magamit kini dili mahimong kawang sa mga tubangan amahan, kundi dili mapuslanon sa matag usaman. Amahan amog yung ginaila amahan nga ang among kaalam kulang usa kami nagahangyo sa pagpanudlo sa balang espiritu, teaching ministry of the Holy Spirit nga magapatinaw sa pagatunan karon o kini matisog sa imong tagsa-tag sa kakalag sa ilang right to mentality ug mahimong full knowledge ug mahimong wisdom amahan ready for application aron mong magamit nga man sa pagatubang sa mga adversities nga mong masagupa matag adlaw sa kinabuhi man. Salamat ining tanan amahan, ining tanan akong ginaampo, ginapangayo, ginapasalamatan sa pangalan lamang ni Hesus. Imong bugtong anak ug among magduwas. Amen. So, padayon gyapon kita natong niaging bulan atong natun-an ang og padayon gyapon kita sa pagtuon sa walo ka anghang sa pagdaos-os sa usa ka magtotoo. Og atong mga niaging bulan atong natun-an atong paspasaning reversionism pamahuman naton ning kay basig mag-rapture na nagyapon ta sa reversionism. So, ang uban ba yan nagatuo na nga nanata sa tribulation tungod sa mga panghitabo sa kalibutan karon. Nga grabe na yun, di daw nila masabtan kung unsa na ang hitabo sa kalibutan. Bisag asa ka madto sa laing dapit, doon ang mga kalamidad nga nagapanghitabo o linog nga nagapanghitabo sa tibuok kalibutan. So, niyatong niaging semana nag-meeting ang mga leader sa UN o ang ilang agenda dito is Sustainable Development Goal. O ang ilang agenda dito mao ang no one leaves behind. So, world peace, then wala man nila direkta nga gingon nga himuon lang nga one world government, o ang ilang tumong gyud is mahimo ang tanang usa ka nasod ang tibuok kalibutan. Tungod kay gusto nila nga nay usa ka kalinaw, peace sa tibuok kalibutan o dunay usa nga mag-lead sa tibuok kalibutan. So, nagpamatuod lamang nga nanagito sa katapusang mga adlaw. So ato ning paspasan ng reversionism kay basig wata kay balo mag-rapture na napagyapon ta sa reversionism. So ako na lang i-summarize. So matong niaging bulan atong natun-an ang mga ang sa reversionism o sa pagdaos-os sa kamagtuto. Ang una ang pagsupak o pagsamok, disobedience. Ang disobedience mao kinay pinakaunang ang sa pagdaos-os sa kamagtuto. Kung ang usa ka magtuto nagasugod na sa pagsupak sa pagtulunan sa Dios o naghinay-hinay nagkawala iyang kalipay sa pagpag-fellowship
sa mga magtotoo, it means na siya sa first stage of reversionism. Ug sa dihang nangita na siya kalipay, wala siya kay balo nga nasa sa ikaduhang ang nga gusto na siya magpangita og kalipay o nagsalimuang na siya sa pagpangita og kalipay nga kalibutanon, dili na kalipay sa Dios kundi kalipay sa kalibutanon, mga temporaryo nga kalipay sa kalibutan. Og sa iyang pagpangita og kalipay, wala siya kay balo nga niabot na siya sa ikatulong ang ngadto sa Operation Boomerang nga kung iyang gipangita kalipay, kasakit ang iyang maatubangan o iyang makuha kagulanan o mangita siya kalampusan, kapakyasan ang iyang maatubang. O sa dihang nahimo na siyang naabot na siya sa katulungan ang Operation Boomerang, mao nang nanay pagbatok siyang kalag, pagbatok sa pagbati sa kalag. O dili nga stage ang usa ka magtotoo, nagsugod na siya ang iyang emosyon, mao na ginapasulabi niya o mao na nagdomina sa iyang kalag. Instead kang iyang utok mo'y magdomina, iyang kalag mo'y magdomina sa over emotion, ang emosyon na nang domina. So mao nang niabot na siya sa ngadto sa permanente nga sayop nga pagpili nga mao nga kalima nga ang mao nga tong gistunan natong niaging Domingo, ang permanenteng sayop sa pagpili o katong Operation Boomerang o pagbatok sa pagbati sa kalag. Ug karon atong tunan kining ikaunom o ikapito o ang ikawalo nga ang. So ato ning humanon siguro mahuman siguro nato karon ako lang ning summarize kay taas magugay siya, ako na lang i-summarize para mahuman nato pa maka proceed na pud ta og laing topic. Ang atong pagatunan karon ang ikaunom nga mao ang kangit-ngit diha sa kalag o darkness in the soul. Si Apostol Pablo nakasulat sa Ephesians 4:17 og naghatag technical nga pulong sa kangit-ngit sa kalag nga gikuha sa Griego nga pinulungan nga mata iutis. So wala ko'y pintilpino, ako na lang isulat mata iutis. Ug ang matayuntis pasabot hawang sa kalag. So ug ang hawang sa kalag nagadawat og mga bakak nga pagtulunan. Ang sayop nga pagpili makamugna og hawang sa kalag. Nauunsa man ning hawang sa kalag? Means emptiness of the soul. Means kulang, nay kakulangan sa imong kalag. Ug ang kahawang sa kalag mao kini gamiton ni Satanas nga sudlan sa iyang mga pagtulunan. Tungod kay ang imong kalag dili pa puno sa doktrina, wala na puno sa doktrina tungod kay hina na kagdaos-os ang mga doktrina nangawalan na sa imong kalag. Mao toy gamiton ni Satanas para imong kalag sudlan sa iyang pagtulunan. Naunsa man ang mapagtulunan ni Satanas? Ang unang pagtulunan ni Satanas o ang ace gyud ni Satan mao ang religionism o pagiging relihiyoso. Mao gyud na ang gigamit ni Satanas para magtuo ang usa ka magtuto o sa katao nga pwede na siya makaadto sa langit sa iyang pagiging relihiyoso. Timan-an nato nga pagka-relihiyoso dili gyud nay makaluwas sa tao. Daghang mga tao nagatuo nga mag-religious lang ko. Simba to kadlaw. Pagbuhat ug maayo kini mahimot ang Ginoo. Ug ang Ginoo pag-abot sa panahon makaadto og langit pinaagi nini. Mali ka na nga pagtulunan. Mao nay alas ni Satanas para dili makita sa usa ka tawo ang tinuod nga kaluwasan. So mao na siya. Ang ikaduha is self-righteousness. Kini pagmatarong sa imong kagalingon. Sudlan na ni Satanas ang imong utok aron magtuo ka nga imong tawhanong pagmatarong mo'y pakapaluwas nimo. Dili gina makapaluwas sa usa ka tawo ang imong self-righteousness. O ang ikatulo is enmity o ang pagkamabinatukon. So diya sa Ephesians 4:17 nagaingon, busa ginaingon ko kini o ginapamatuod ko diha sa Ginoo nga dili kamo magagawi ingon sa paggawi sa mga hintil sa pagkawalay pulos sa ilang hunahuna. Ang hintil ginisgutan diri is unbeliever. So ang mga unbeliever ang ilang hunahuna kuno mga walay
pulos. So ginatudluan ni Apostol ang Pablo mga taga-Episo nga dili ta magagawi sa mga katulad sa mga unbeliever nga ang ilang una-una mga walay pulos. So ang usa ka mga magtotoo nga nagadaos-os ug niabot na niyang ang iyang hunahuna nahimo na siyang walay pulos. O wala na sulod ang iyang hunahuna. Wala na iyang hunahuna, iyang kalag, wala na sulod nga doktrina. So, ang kahawang sa diha sa atong kalag, usa ka magtuto, mao'y hinungdan nga makadawat o makasulod ang pagtulunan sa yawa. So, mga yawanon nga pagtulunan. So, sa 1 Timothy 4:1 nagaingon, apan ang Espiritu nagaingon sa dayag nga sa mga umalabot nga panahon, ang uban mga hulog sa pagtuo katong pagtuo, faith in God's words, dili tong pagtuo sa kaluwasan, kundi faith in God's words. So, faith in God promises. So, nga nagapatalinghog sa mga limungan nga espiritu ug mga pagtulunan sa yawa. So, ang usa ka magtuto nga nagadaos-os ug niabot na siya sa kangit-ngit sa iyang kalag, mao na niya ang pagtulunan nga mosulod sa iyang kalag. Dili na ang mga pagtulunan nga iya sa Dios o mga pagtulunan sa Biblia, kundi mga pagtulunan na sa yawa ang mosulod sa iyang kalag. Ang sayop nga pagtulunan diha sa huang nga kalag gitawag og impluwensya sa demonyo. May impluwensyahan siya sa yawanon, pero dili parehas kini sa gipuy-an og demonyo o mademon possessed. Di man na to nga magtotoo, dili siya pwede nga i-demon possessed. Dili siya pwede mapuy-an og demonyo. Pero pwede siya maimpluwensyahan sa demonyo. Bisan pa ang magtotoo nga nagadaos-os ug niabot na siya ang dili gyapon siya pwede masudlan sa demonyo, ma-demon possessed. Tungod kay ngano? Bisan to lang isa ka magtotoo, wala siya makig-ambit, wala na siya sa fellowship sa Dios. Naa gyapon ang balang espiritu sa iya. Timan na to nga ang balang espiritu is gisid na sa imo, dili na siya mawala. Usa ka timaylan nga sa eternal security nga usa ka magtotoo, gisealed sa balang espiritu sa dihang sa takna mituo siya kang Jesus Christ nga iyang Dios og manluluwas. So sa Ephesians 4:30, you are sealed by the Holy Spirit. So dili bisan pag nana kaninang ang wala na ka sa pakigambit o pakipag-fellowship sa Dios, nagyapon nagpuyo ang Dios Amahan sa imuha, Dios nga anak ug Dios Espiritu. So dili ka ma-demon possessed. Kay unsa man pagsulod sa demonyo dito nga naman sila tulo. Mo siya naghikog siya dito sa sulod sa imuha. So ang sayop nga pagtulunan diha sa huang sa kalag o gitawag kining impluwensya sa demonyo. So ang magtotoo dili gyud mahimong mapuy-an sa demonyo hangtod tungod kay siya gipuy-an sa Dios Amahan, Dios nga anak ug Dios Espiritu Santo. Pero pwede siyang maimpluwensyahan sa demonyo. So, pinagi sa impluwensya sa demonyo, ang lawas sa magtotoo mao karon ang pinagi sa impluwensya sa demonyo, nagasulod ang mga sayop nga pagtulunan. So, impluwensyahan ka sa demonyo nga mao na hangtod nga imong kalag wala nay doktrina katong mga doktrina nga nasa imong kalag gidyot na kayo nasudlan na pulihan na sa pagtulunan sa yawa. So mao nang ginatudluan gyud ang isa ka magtuto, kita nga magtuto sa atong pastor nga kinahanglan puno na to ang atong kalag og doktrina. Kaya ang doktrina pag puno ang imong kalag wala nay hawang diha, wala nay mosulod nga mga yawanon nga pagtulunan. Tungod kay puno na siya, full na siya, wala na lugar ang mga pagtulunan sa yawa. Mao nang imposible pwede pa siya sa usa ka magtuto nga matured nga magtuto magdaos-os o ma-reversionist, pero gamay kayo ang tsansa. Tungod kay puno siya doktrina sa iyang kalag, daghan siya magamit nga mga doktrina sa dihang muatake na niya ang impluwensya sa demonyo. So, ano siya? Ang lawas sa magtuto mao ang templo sa balang espiritu. So, mo nang bisag wala ta sa fellowship sa Ginoo, dili kita masudlan sa demonyo. Ang pagsulod sa pagtulunan sa mga demonyo nagresulta diha sa kangit-ngit sa kalag. Kini nagagikan sa kapakyasan sa pagtugyan ngadto sa espirituhanon o kakulang sa
pagpadayunong pag-ila sa pagtulunan sa Biblia. So mao ni ang hinungdan nganong ang usa ka magtotoo magadaoso siya kag iyang kalag ma-impluwensyahan sa demonyo tungod kay kulang siya sa pagtulunan sa Biblia o sa mga doktrina nga naa sa Biblia. Ang kangit-ngit diha sa kalag mao ni ang katumbas sa pagkahimulag sa pagfellowship sa Dios. Ang pagkahimulag o pagfellowship sa Dios mao ang kapakyasan sa pagbuhat sa gilabda ng daan nga plano sa Dios nga babasa diha sa Efeso 2:10 nga nagaingon kay binuhat kita niya nga gibuhat kita diha kay Kristo Jesus alang sa mga maayong buhat nga gitagana na sa Dios aron magagawi kita diha kanila. Sa NIV ato basahon, for we are God's workmanship, created in Jesus Christ to do good works which God prepared in advance for us to do. So, in eternity past, sa wala pa nahimo ang kalibutan, ang Dios nagbuhat na og mga buluhaton alang kanimo ug alang kanako nga mo'y atong sundon. Dili pwede sa usa ka Kristohanon nga magbuot-buot siya og mga buluhaton nga iya, kundi kinahanglan ang plano sa Dios katong gilabdan na niyang daan nga mga buluhaton para sa imo mao tay imong sundon. Now paunsa man nato mahibawan ang kabubuton sa Dios? Kinahanglan mag-pray ta o kinahanglan limpyo ta sa tubangan sa Dios. Sa diha nga pamaagi mas mahibala nato unsa ang kabubuton sa Dios. Dili pwede nga usa ka magtuto nga akin nga adlaw magsangyaw ko para mahimaya na ko ang Dios. Wala nimo gi konsulta sa Dios. Kung ang kanang adlaw kabubuton man na sa Dios ang magsangyaw ka. So, kung magsangyaw ka, it means human good. Pero kung magsangyaw ka nga feel nimo nga konsulta nimo sa Dios, tapos na feel gid nimo nga kabubuton gini sa Dios, di magsangyaw ka diha may maya ang Dios. Pero kung nagsangyaw lang ka ditso kag sangyaw, wala nimo gi konsulta sa Dios, ma-fall na siya sa human good. Kinahanglan sundon nato ang mga buluhaton nga gilabdan na sa Dios, daan para kanato sa saka magtotoo. Mao nang kinahanglan mahibawan nato kung unsa ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. So, pinaagi nini nga pagpasagad human sa kaluwasan. Mao ni mga tao nga nay mga tao nga pag human maluwas, ditso dayon attack kay dasig kuno kayo sila. Dasig kuno kayo sila mosangyaw. Apan ang ilang pagsangyaw, energy of the flesh, then fall into human good. Means kakos, dili madawat sa tubangan sa Dios. Ang kinahanglan sa saka magtutuo pahuman sa kaluwasan is ginatawag na siya epistemological rehabilitation of the soul. Kinahanglan bag-ohon sa nimo imong panghunahuna. I-rehabilitate pa nimo imong hunahuna. Kinahanglan punon sa nimo mga pulong sa Dios, mga doktrina nga iya sa Dios, iya sa Biblia, nga nasa Biblia, para mabago ang imong panglantaw from human viewpoint to divine viewpoint. So, mao kanang kinahanglan sa usa ka magtuto. Pero dili sa kangit-ngit sa kalag, dili na mahimo sa usa ka magtuto. Dili na niya ma-rehabilitate ang iyang kalag tungod kay napuno na siya sa pagtulunan sa yawa. Timana na to nga ang yawa naghulat lang na sa usa ka magtuto nga dunay hawang diya sa iyang kalag para iyang masudlan og iyang mga pagtulunan. So sa 1 John 12:35 nagaingon, unya si Jesus mingon kanila sa usa ka diriyot nga panahon ang kahayag anauban kaninyo, panlakaw kamo sa may kahayag pa kamo, aron dili kamo hikalitan sa kangit-ngit kay ang naglakaw sa kangit-ngit wala manghibalo kung asa siya paingon. So posible gyud sa ka tao nga naglakaw siya sa kangit-ngit nga dalan nga kahibalo siya sa iyang padulngan. Dili gina siya kabalo sa iyang kuan. Sama sa usa ka Kristohanon nga kung ang imong kalag ngit-ngit nana sa kangit-ngit dili na kakahibalo kung unsa ang imong padulngan. So timana nato nga mahimo lang nato ang tamang atong direksyon sa atong Christian way of life kung nakita subay sa kabubuton sa Dios. Sa 1 John 1:6 nagaingon, kung moingon kita nga may kaambitan kita sa uban kaniya og nagalakaw kita diha sa kangit-ngit, nagabaka kita ug wala kita magbuhat sa kamaturan. Ug sa 1 John 2:11 nagaingon,
apan ang nagadumot sa iyang igsuon anaa sa kangitngit og nagalakaw sa kangitngit. Og wala mahibalo kung asa siya paingon tungod kay ang kangitngit nagbuta sa iyang mga mata. Timana na to ang kining pagdumot diay o grudge sa English, kung magdumot ka, sala na siya sa tubangan sa Dios. So, kinsa may nagdumot diri? Praise God, wala ginagdumot, no? So, dili kinata nabuhaton ng pagdumot sa atong isig ka tawo sa atong mga igsoon. So, usa ka na siya sa kasala, mental attitude ng pagdumot. So, dili kita kinahanglan nga magdumot. Gingon kani diha, kung masuko ka, kinahanglan nga dili ka makasala. Unsay buot pasabot? Nga kung masuko ka, matod pa sa pulong sa Dios, kinahanglan kuno dili masalupan sa adlaw. Kung masuko ka sa katao, dapat before mo salop ang adlaw, imo na siyang mapasaylo. Kaya kung masalupan na sa adlaw, means imo kasuko na imo na siyang nakasala na kaniana. So, mao na siya. So, kung masuko ta kung nasuko ta mga alas 12, dapat mga alas 4:30 pasayloon na nato siya. So, ino na to, lapit ang salop ang adlaw, kanto pasayloon kay basig maabtan manig pagsalop sa adlaw. So, inana no, di kinahanglan nga di kabot og isa ka adlaw ang imong kasuko sa usa ka tawo. Labi na ang pagdumot. Kay pagdumot gani basta makakita ka sa tawo nga imong gidumtan, maglakot jud ka ba? Sa mitawhan na kita na puno yung naong mo. Nanapo sa kong katubangan. So, nabagi mga tao nga inana nga magdumot. Kay daghan kay tawo nga nagadumot sa iyang isig ka tawo. So, ang gingon sa Biblia, ang tao nga nagadumot, nagalakaw sa kangitngit. Ug wala may balo kung asa siya paingon. So, ang kangitngit diha sa kalag, nagpaila og pagkaignorante sa pagtulunan sa Biblia, pakig-uban o paghigugma sa kalibutan, o pag-ili sa pagtulunan sa Biblia sa sayop nga pagtulunan. Ang kahawang sa kalag, bahin sa kalag, nga gisgutan sa mga taga-Episo 4:17 mao ang agianan pinaagi sa sayop nga pagpili og mahitabo sa sulod. Pinaagi sa pagdawat nini ang sayop nga pagtulunan nagasulod diha sa kalag sa magtotoo. So mao kini ang mga kalihukan sa kangitngit sa kalag. Ang mga kalihukan sa kangitngit sa kalag diha sa naglakip sa pagbuto diha sa imong sulod o explosion diha sa imong sulod. Kanang ning tao nga kanang feeling kani sa katao nga nag-umido diha sa ilalom nga gusto na mo buto. Yun ana ang feeling sa usa ka magtotoo nga gusto na siya mubuto o gusto na siya mubuhat sa mga butang nga kalibutanon. Nag-umido na ang iyang kalag sa pagbuhat sa mga butang sa kalibutanon. Ug sa dihang explode na mao tong dili na siya mapugnan sa pagbuhat sa mga butang nga kalibutanon. So, gipadayunan na niya og sa dihang pagbuto na sa iyang pananaw, lipay kay siya kay nakabuto na siya ug wala na siya nagkuan siya sulod. Pero sa pagbuto niya na naghimo siya mga butang nga iya sa kalibutanon, nahimo na yung dakong problema ang iyang kinabuhi. Tungod kay sa pagbuto niya na ang imong mga mabuhat o imong mga mapili is mga butang nga kalibutanon o nagadayon ikaw sa pagdaos-os hangtod ngadto sa ika-8 nga angang. Nahimo na kang reversionist. So, bisan ang dili mga magtotoo pinaagi sa pagganegatibo sa ilang kalag diya sa maayong balita, adunay kangitngit sa kalag. So, bisan man ang mga magtotoo katong dili mga magtotoo, mas labaw na to sila nga nay kangitngit sa ilang kalag. Mao nang ang ubang magtotoo bisag imong isira og pulong sa Dios, dili gid nila ma-absorb ang pulong sa Dios. Ngano man, doon na gyoy mubatok sa ilang kalag nga dili gyud nila madawat ang pulong sa Dios tungod kay ang ilang kalag puno sa pagtulunan sa mga yawanon nga pagtulunan. So, dili na ka matingala nga kung mo-share ka sa usa ka tawo, dili gyud na siya mo to. Not unless kung ang tawo maminaw sa imo gyud o mo wala sa imong explanation about sa gospel, may posibilidad po ang tao nga imong share tapos maglingog-lingog lang, dili gyud na siya ka-absorb sa pulong sa Dios. So, mahimo lang useless ang imong pag-share. So, ngano man,
Ang mga tao manggod sama sa gingon sa atong pastor, lisod kay makabuhi sa kalibutan. Ngano man? Tungod sa mga bisyo nga naa sa kalibutan. Tungod kay nagtuo sila nga ang kanang mga bisyo nila mao na maghatag yun og kalipay sa usa ka tawo sa ilang kaugalingon. So mao nang lisod kanila biyaan, lusod sila nga mosulod di sa atong ngini nga pagtulunan tungod kay nakita nila nga kung mosulod na diha, wala di na kita kakauban na ni makatagay ani. Dili na kita makapanabong ani. So mao na inang gihuna-una gid sa uban. So bisan katong mga tao nga nag-reversionist, ingon ana gyapon ang mga panghunahuna sama sa mga panghunahuna sa mga dili magtotoo. So kay kung itandi nimo ang reversionist believer ngadto sa mga dili magtotoo, wala na say kalainan ug dili na mo makita ang kalainan sa ilang kinabuhi. Kon imo ganing tanawon mas labaw pa ang mga magtotoo nga tong nagadaos-os nga magtotoo kaysa di nga dili magtotoo. Usahay mas labaw pa sa tanawon sa mga dili magtotoo. Sa akong kaagi isip usa ka dili man ginako ulaw nga nag-reversionist no. Nag-reversionist man gyud ko for the long time. So pero sa akong pagka-reversionist tungod kay sa wala pa ko nagtestuhan dili man gyud ko moinom, dili po ko mosugal, dili po ko nagagawas og balay. So, dili mailhan nga usa ko ka kuan, pero alam kahibalo ko sa akong sulod nga naga-reversionist nako. Napay mga doktrina pero wala na nako ginagamit. So ang akong sa akong pagka-reversionist nahimo lang gyud kong movie addict. So, mao gyud akong addiction is movie. Mupuyo kog balay, magtibok adlaw na tan-aw lang gyud kog salida. Mabuhi na ko anang magpuyo og balay basta nalay salida. So, sa dihang naka-decide ko nga mobalik ko sa Ginoo, praise to God nga gigamit niya akong asawa. Ang katong mga movie nako, muna gyud akong giampo sa Ginoo nga mabiyaan ako ang mga butang nga kalibutanon nga akong ginakadikan. Usa ang movie, ang usa mga worldly song. Ang akong movie DVD nako niabot mga 400 ka buok. Gihatag lang mo sa mong silingan. Ang akong kanta sa akong playlist nako niabot og 355 worldly song. So mao gid akong giampo sa Ginoo nga kaya na akong buhian ang akong mga kalibutanon nga mga butang. So delete nako tanang kanta nako sa akong mga worldly song. Giilisdan nako og mga Christian song. O ang mga DVD nako, mga movie nako, gipanghatag nako sa mong silingan. O ang silingan mo'y matawag na itong nabulahan. Kaya siya ginakadawat sa kong DVD na 400, mga 400 to kabuok na itong gihatag siya. So mao na siya ang kanila gibutaan sa Dios. Di sa mga sika, ikaduhang Korinto 4, versikulo 3 hangtod sa 4 nagingon, ug bisan kung ang atong maayong balita natabilan kini kanila nga nagakawala, nga kanila gibutaan sa Dios niini nga panahon. Unsa nga panahon? Panahon ni Satanas diri sa kalibutan. Panahon sa kalibutan ang mga salabutan sa mga dili matinuohon aron ang kahayag sa maayong balita sa himaya ni Kristo nga mao ang dagway sa Dios dili mosidlak kanila. So, si Satanas gyud ang unang nag-influensya sa kamagtotoo aron dili sila makakita sa maayong makadungog sa maayong balita o dili na makita ng tuna at tinuod nga maayong balita nga sa Biblia. So, gibutaan ni Satanas ang mga tao aron dili makita nila ang maayong balita. Kay once ang tao makakita sa maayong balita o mga tao makasabot sa maayong balita, dako gyud kay ang posibilidad kang tao mag-change o mutuog yun kang Jesus Christ nga ilang Dios o manluluwas. Pero sa gihimo ni Satanas, gibutaan nila sa ang mga tao para gyud dili na makita kung unsa gyud ang kamatuoran. Kay once ang tao kuan kani sa kamatuoran, makahibalo sa kamatuoran, ang tao moadto gyud na sa kamatuoran. So kung kini ang gibuhat ni Satanas, gitaptapan sa niya ang mga mata sa mga dili matinuon. So ang mga dili matinuon magpadayon ngadto sa pagbuhat sa mga butang nga kalibutanon. Sama usab nini ang usa ka magtotoo
nga nagadaos-os. Hinay-hinay nagtabil ang mata sa usa ka nagadaos-os para dili siya makabalik dito sa pagbuhat sa mga butang nga iya sa Dios. So, timana na to, ang pagdaos-os na ay mga ang ug ang pagdaos-os padulong gid ngadto sa disiplina. So mao kato ang kangit-ngit sa kalag. Naani kita sa ikapito. So dali kayo ang oras, mao ang ikapito. Ang ikapito mao ang ulat sa unod sa kalag o scar tissue of the soul. Sa mga taga-Epeso 4:18 nagaingon nga ginitngitan ang ilang pagsabot nga namulag sa kinabuhi sa Dios pinaagi sa kaburong nga ana kanila tungod sa pagpatag-a sa ilang kasing-kasing. Ang ulat sa kalag mao kini ang dugay na nga pagstay o pagpuyo diha sa mga kalibutanon nga pamaagi sa kalibutan. Mao kini ang dugay nga pagbuto nga wala mahibawi o pagsupak sa bisan unsang matang sa hustong pagtulunan ug hugot nga pagsupak batok niadtong nagapamulong o mga pastor nga nagatudlo sa husto nga pagpamulong o sa nagatudlo sa mystery doctrine sa panahon sa kasimbahanan. Kini ang ulat sa kalag mo ni ang katumbas nga kuno nagapagahi sa balbula sa tuong bahin sa atong kalag, sa atong right lobe of mentality. Ang atong right lobe mentality nga nay frame of reference o lawak panumduman, memory center o bokabularyong tipiganan o categorical doctrine, storage, din conscience o momentum o wisdom. So kana kuno wala na siya circulate, wala na nagalihok. So mao nang madali na siya masudlan sa mga butang nga kalibutanon. Masudlan sa mga maimpluwensyahan sa mga butang nga kalibutanon. Tungod kay mong kalag wala naga-circulate. Nagahina-hinay na siya ka distort. Nagahinay na siya ka guba. So timana na to atong ka sakyanan pag pundo ganina nimong mga 3 o 5 ka bulan ang ligid ana maghinahinay na siya ka hiyos tungod kay ang hangin sa iyang sulod sa interior wala na naga circulate. So kinahanglan sa hangin nga mo circulate na siya pang ligid dili mo hiyos. Sa sige nato gamit ang ligid naga-circulate mao nang ang ligid dili mo. Kung dili na nimo gamiton ng sakyanan ang ligid na muhiyos gina siya bisan pag nanay hangin sa sulod. Tungod ang hangin wala na siya naga-tuyok. Nagapundo na lang siya hangtod ng hangin mo saka sa taas ang hangin mo na ang ligid maplat. Ingon ana pud ang atong kalag. Kung dili nato gamiton ang atong kalag, kining atong frame of reference, kining atong vocabulary, kining atong categorical doctrine, kining atong conscience, kining atong momentum, o kining atong wisdom, ingon ana pud ang mahitabo sa usa ka magtotoo. Maghinay-hinay siya ka baba. So ang Biblia nagahingalan kining ulat sa kalag isip pagpagahi sa kasing-kasing, kagahi sa liog ug kagahi sa naong. So atong tagsa-tagsaon ning unsa ning mga pagahi, pagpatiga sa kasing-kasing, pagpatiga sa liog, pagpatiga sa naong. Sa mga Hebrehanon kapitulo 3 bersikulo 15 nagaingon, samtang ginaingon karong adlaw kung magapatalinghog kamo sa iyang tingog, dili ninyo papatigahon ang inyong kasing-kasing ingon sa paghagit. So, dili nato paghahiyo ng atong kasing-kasing. Kinahanglan nga magpatalinghog ta sa pulong sa Dios. So, sa Juan 12:40 nagaingon, gibutaan niya ang ilang mga mata o gipatigan nila ang iyang kasing-kasing aron sila dili makakita uban sa ilang mga mata ug dili makasabot uban sa ilang kasing-kasing ug dili usab makakabig ug dili makaayo kanila. So nagapatiga sa ilang liog. Unsa man ni nagapatiga sa ilang liog? Makita diya sa
ni Nehemiah kapitulo 9 bersikulo 16 hangtod sa 17. Apan sila og ang ilang mga amahan nagapagalbo og nagapatiga sa ilang liog og wala mamati sa imong mga sugo og nagdumili sa pagsugot ni nagapalandong sila sa imong mga katingalahan nga mga imong ginabuhat kay taliwala nila. Apan nagapatiga sila sa ilang liog og ilang pagsukol nagtudlo og usa ka kapitan aron sa pagbalik ngadto sa ilang pagkaulipon. Apan ikaw usa ka Dios andam nga mopasaylo hugpong sa grasya og maluluyon, mahinay sa kasuko og magapadayon sa paghigugmaong kalulot og wala magasalikway. So nagapatiga sa liog, it means dili ka kamao mo lihok sa imong liog o dili ka kamao mo lingi sa uban pang mga butang o dili ka mo pasalamat sa mga butang nga niabot sa imong kinabuhi. So mao kini ang dili pagpasakop ingon sa punto sa pagbatok. Kini mao ang kapakyasan sa pagkabaton sa otoridad diha sa mga espirituhanon nga mga butang. Sa Jeremiah 7:25 to 26 nagingon, sukad sa paggula sa inyong mga amahan gikan sa yuta sa Ehipto hangtod nining adlaw ako gipadala kaninyo ang tanan, akong gipadala kaninyo ang tanan kung nga mga sulugoon, ang mga manalagna sa adlaw-adlaw mingmata pagsaylo o pagdala kanila. Bisan pa niya na sila wala magapatalingog kanako ni na nagpakiling sa ilang mga tigdulungog apan na nagkapatiga sa ilang mga liog. Sila nagabuhat og labi pang daotan kaysa ilang mga amahan. Ang pagpagahi sa naong. So ang pagpatiga sa naong, pagpagahi sa naong. Unsa gini? Makita diya sa Proverbs 21:29. Ang usa ka naong sa daotan magapagahi sa iyang ang usa ka taong daotan nagapagahi sa iyang naong. Apan mahitungod sa matulid, siya magpalikon sa iyang dalan. So nagapagahi sa naong. Ang nagapagahi sa naong sama sa na dili siya maulaw o nagapabaga siyang naong. Oh. So dili siya maulaw. Ang usa ka mga tawo nga nagadaos-os ug niabot diri sa ulat sa kalag, diya sa kalag, baga na pud siya og naong. Dili na siya maulaw mobuhat sa mga butang nga kalibutanon. Bisan tatubangan sa mga isig nga magtotoo, mobuhat siya sa mga butang nga iya sa kalibutan. Ug dili na gid siya maulaw. Nahimo na siyang baga og naong. So, di man na to pagbaga ng itong naong. Uy, wala, nanaw baga og naong. So atong ikuan atong unaw-unaw no, la nabaga na og naong. Basig nag-reversion dili po siguro inana no. So, pag moabot na kani sa panahon nga ang usa ka magtotoo dili na gid maulaw mobuhat sa mga butang sa kalibutanon, bisan sa tubangan siyang pastor, bisan sa iyang mga kaigsuonan nga magtotoo, it means niabot na siya sa punto sa pag-reversionista dito sa ulat sa kalag. Magdugay na gayud kay nga pagpuyo sa o pagpasakop sa butang mga kalibutanon. So, padayon ta. Diha sa mao ang sa pagkadaos-os nahimong matuod. Ang pagkadaos-os mao ang pagbalik ngadto sa kanhing tinuohan o batasan. So kung unsa man ka dati, kung unsa man imong kibinuhatan dati sa dili pa makamagtotoo, mao na pud to imong ginabuhat. Kung unsa to imong tinuohan sa dati, mao na pud to imong ginabuhat. Kung dati Katoliko ka, malamang musimba na pud ka sa dito sa ilaha. Sa dati nimong tinuohan. So it means nana ka sa stage sa scarce tissue gasol o ulat sa kalag. Ang kangit-ngit sulod sa kalag nadungagan og ulat sa kalag o ulat sa unod sa kalag magsangpot ngadto sa Kristohanong pagdaos-os o binali nga lakang sa pagkadaos-os. Ang ulat sulod sa kalag mao ang kahintang sa pakiguban sa kalibutan o paghigugma sa kalibutan. So imo nang gihigugma pagbalik ang kalibutan. Di man na to sa 1 John 2:15 nagaingon, dili ninyo higugmaon ang kalibutan bisan ang mga butang nga naa sa kalibutan. Kung ang uban higugma sa kalibutan, ang gugma sa Dios Amahan wala kaniya.
So si Apostol John nagatudlo gyud nato nga dili gyud nato higugmaon ang kalibutan. Niya ang butang sa kalibutan. Kay kung nahigugma ta sa butang sa kalibutan, it means ang gugma sa Dios wala ka nato. O dili pud pasabot nga dili na ta manalbaho, dili na ta mangandoy. Basta ang importante gyud nga dili nato himong priority ang mga butang nga kalibutanon. Kung nakabaton man tag mga butang sa kalibutan, it means kung nagasunod ka sa kabubuton sa Dios tapos nakabaton ka ng ang butang, means blessing na siya. Blessing in time. Gihatag na sa Dios sa imo tungod kay nakaibalo ang Dios nga nagasunod ka sa iyang kabubuton o nagatuman ka sa iyang kabubuton. So, dili na maingon nga dili na pud nato ingnono nga nakabaton siya na, it means nagugma siya sa butang sa kalibutan. Depende na siya. Kung ang usa ka magtotoo nagasunod sa kabubuton sa Dios o nagasubay gid siya sa pagkamataro, blessing in time ang tawagan na siya. Kung ang tao makabaton sa mga butang nga gusto niyang mabatunan. Timana na to nga ang Dios mo panalangin jud sa ka magtotoo nga nagasunod sa iyang kabubuton. So, mo na siya. Ang gingon lang niya dili na to higugmaon ang mga butang sa kalibutan. So, ang butang nga kalibutanon kung tagaan na to priority, mo na siya ang mali, mahimong mali. So, ang ulat sulod sa kalag mao ang katapusang lakang. Ano yung katapusang lakang ngadto sa Kristohanong pagdaosos. Tungod kay ang ulat sulod sa kalag mao ang kahaw-ang alang sa pagkadaosos. Ang ulat sa sulod sa kalag mao ang kaaway o kalaban sa ebanghelyo. So, mao na siya. Kung nanakay ulat sa kalag, kung niabot na kana nga punto nga ang imong kalag na naiulat means imong mga pagtulunan sa Biblia o ang doctrine sa Biblia mana na imong ginabatukan, imong kaaway. Sa kabong man naman basa. Diha sa 2 Peter 2:22, ang dili magtotoo nga gikontrolar sa sistema sa kalibutan pinaagi sa ulat sa sulod sa kalag gisaysay. Kini nahitabo kanila sumala sa matuod nga sanglitanan o pananglitan. Ang usa ko na magtotoo, mao giingon sa 2 Peter 2:22, ang ilo mibalik sa iyang gisuka. Bot pasabot, ang ilo mibalik sa iyang gisuka. Bot pasabot, nga ang usa ko na magtotoo, kung unsa tong iyang ginasuka o sa tong gigidiyaan, iya na pong gibalikan. So gikaon na po niya og balik. So, yun na ang naitabo sa kamagtotoo nga niabot na sa pagdaos-os, niabot na sa kapito nga mao ang ulat sa kalag. So, mo na siya. Kung unsa to imong gisuka, imong gibalikan. So, kung unsa tong imong dati, mao na to imong kahimtang pod karon. So, ang ulat sa sulod sa kalag mao ang kaaway sa pagwali sa mayong balita. Sa Roma 2:5 nagaingon, apan tungod sa imong tiga o sa imong kasing-kasing nga dili mahinulsulon, nagatigom ka og kaligutgot og pagpadayag sa matarong nga paghukom sa Dios. So, ang mga ulat sa kalag kaunuran sa kalag dili magtutog isaysay diya sa mga taga-Korinto at Tesalonica 2:10. Nga nagaingon, og sa tanang limbong sa pagkadili matarong alang sa mga magakawala kay wala sila ay makadawat sa gugma sa kamaturan aron unta mga luwas sila. So ang usa ka magtotoo nga niabot na sa dito sa ulat sa kalag, ulat sulod sa kalag, niabot na ni nga punto. Naghinay-hinay na siya kawala ug dili na siya nagadumili na siya pagdawat sa mga butang nga matarong alang sa usa ka magtotoo nga nagalaus-us o niabot na siya sa ikapito nga ang sa reversionism. So gamay na lang ang panahon, grabe kadali sa panahon. So ato na lang ning tiwason ning kining binaliktad nga paagi sa pagkadaustos. Kini mao ang katapusang ang sa pagkadaustos. Ug ang human niya ni sa dihang dili pa gyud ka makabalik sa Ginoo is
disiplina na gyud ang mabot sa usa ka magtuto. Kini mao ang katapusang ang sa pagkadaos-os. Ang pagsagol sa ikaunom ug ikapito nga anghang. Kini mao ang sukuhay sa pagkahimong bayani. Kung ang usa ka magtuto hero siya sa tubangan sa Dios, kung ang usa ka magtuto nagasunod sa kabubuton sa Dios, ang tanaw sa Dios ay is invisible hero. So mao ni ang katumbas niya. Murag unsa may bayani ka kabadlungon ka sa katilingban. Ang katumbas sa kabayani is badlungon sa katilingban. Nahimo na kang badlungon sa katilingban. Ang tanang butang nga takos o bililhon diha sa kinabuhi gisalikuay ug ang tanang butang nga walay pulos maoy ginadawat. So wala nay mga butang nga bililhon palang kaniya kundi ang mga butang nga walay pulos mao na yang ginadawat. Ang dugay nga pagpuyo diha sa sistema sa kalibutan nagabugna og hingpit nga pagbali sa tanang mando, sa tanang prioridad, sa tanang mga sumbanan nga adunay kalabutan sa gilagda ng daan nga plano sa Dios sa usa ka magtutuo. So nawala na ang tanang pagmando o mga prioridad o ang tanang mga sumbanan nga mahimo na to ang plano sa Dios diri sa atong kinabuhi, wala na sa iyang kinabuhi. Ang Kristohanong pagkadaos-os o nakaabot sa iyang kinatasan nga kahimtang diha sa bali nga pamaagi sa pagkadaos-os. Ang magtutuo diha sa pagbali sa pamaagi sa pagdaos-os walay kalainan diha sa bisan unsang paagi kun itandi nimo sa dili magtutuo. Bisan pa ang niana dili mawala ang iyang kaluwasan. So, bisan pa diha mo sa katawo naga-reversionist, dili gyapon mawala ang iyang kaluwasan. Nagyapon eternal security. So, nagyapon siya kasiguruhan sa kaluwasan. Dili gina siya mawala. So, kaya uban man ko nagtuo pag backslider may tawag ni sa uban. Pag backslider ka, automatic, wala na ka. Inferno na ka. Kung dili ka mo balik sa Ginoo, inferno ginang mong padulungan. So, mo na pagtuo sa uban. Pero ang natuwa, nagatuo ta, nga bisan ang tao, nag-reversionist siya, dili na gid mawala ang kaluwasan sa iya. Bisan maabot pa ka sa ika-walong angang, nagyapon ang kaluwasan sa imo. Kung pag-abot nimo sa ika-walo ka angang, di pag ikaw mo balik sa Ginoo, mao na ang disiplina na mo sunod sa imong kinabuhi. Kadili ginatugot sa Ginoo nga ang usa ka iyang magtuto sa niya anak nga maging reversionist na lang hangtod sa pagbalik niya. So, ang usa ka mga reversionist nahimo na siya kapandulan sa ubang nga magtuto. So dili na gusto sa Ginoo nga ang usa ka magtuto mahimong kapandulan sa usa ka magtuto. So, Dios mo disiplina mo maingon wala naman kay pulos na sa kalibutan, nahimo naman ka kapandulan. Balik na lang ka dito sa langit. Kung pag-abot mo sa langit, dito mo nimo ma-realize nga ikaw usa ka loser believer. So, timana na to, nga dunay winner believer na ko'y loser believer. So, ang atong destiny dito sa langit o ang atong kahimtang sa langit, magadepende ka na siya kung giunsa nato pagtrabaho ang atong Christian way of life. So, gitudluan naman tanan no? Nga kung unsa atong kahimtang dito, gadepende gina diri sa atong yun sa nato pagtrabaho atong Christian way of life. So, equality factor, kanang kita equal opportunidad, equal privilege, mao na nagapamatuod nga dili ta equal sa langit. Kung dili sa kalibutan equal ang atong pribilehiyo ug equal ang atong oportunidad, mao na nagapasabot nga dili ta equal dito sa langit. Kay kung equal ta opportunity, dili ta equal dito opportunity, means equal ta sa langit. Gitagaan mo ta sa Dios og equal opportunity diri. Equal oportunidad. Gadepende na naman nimo kung unsa nimo pagtrabaho. Kung nagbagdoy-bagdoy ka sa imong pagkakristohanon, it means ang imong eternity is mubo sa usa ka magtutuo nga nagatuman sa kabubuton sa Dios. So mao na siyang nagpamatuod nga ang equal opportunity o equality factor mao ay nagapamatuod nga dili ta equal sa langit. So ang mga magtuto nga nagadaosos pag-ayo gikan sa normal nga sumbanan nga gilagda ng daan sa plano sa Dios og nalunod ilalom sa normal sa sumbanan sa kagalingon sa pagbuto sa sulod. So ani kita sa ato na lang ning kuanon kay 80 na.
upat ka kinahiya sa balik nga pamaagi sa pagdaosos. Ang dugay na pagpuyo diha sa sistema sa kalibutan dili gayud malikayan. Isip resulta sa walay pagpakabana sa kahimtang sa pagkadaosos. So, kung wala kay pagpakabana sa imong pagkadaosos, magstay gyud ka og dugay sa pagka-reversionist nimo. Una, ang magtotoo, ikaduha, ang magtotoo niini nga ang gihulagway diha sa unom ka pamagi. Kaaway sa Dios. So, nahimo na kang kaaway sa Dios. Matod pa sa James 4:4 nagaingon, kamo mga mananapaw, wala ba kamo mahimalo nga ang pakig-abyan sa kalibutan mao'y pakig-away sa Dios? Bisan kinsa nga makig-abyan sa kalibutan, nagahimo siyang kaugalingon nga kaaway sa Dios. So, kung makikabyan ko, saan may abyan? Friends, di ba? Makikamigo ka sa kalibutan o higugmaon ni mong kalibutan, nakikaway ka sa Diyos. So, gusto ba nato na makaaway na to ang Diyos? Dili na to gusto makaaway ang Diyos. Kaaway sa cross. Sa mga taga Pilipos 3:18 nagaingon, kay daghan ang mga nagagawi nga mahitungod kanila giniingon kamo sa makadaghan ug karon igaingon ko uban og paghilak nga sila nga mao ang kaaway sa cross ni Kristo. So kaaway sa cross nagadumot sa amahan sa Juan 15:23 nagaingon, ang nagadumot kanako nagadumot sa akong amahan. Ang ikaapat, espirituhanong schizophrenia means duhay mong baluganan. Sa James 4:8 nagaingon, magapanuol kamo sa Dios ug siya moduol kaninyo. Hinluoy ang inyong mga kamot nga mga makasasala ug ulaya ang inyong mga kasing-kasing kamo nga mga duha ang hunahuna. Duha ang baluganan sa ka tao nga nagadaosos. Subatok ang Kristo. Nagabatok na kang Kristo. 1 John 2:18. Mga anak, mao na ang katapusan nga takna. O gingon nga inyong hinungdunggan nga moabot ang Antikristo, bisan gani karon nagaabot ang daghan nga mga Antikristo, tungod niya na mahibaluan nato nga mao na kini ang katapusan nga takna. O sa 1 John 2:22 nagaingon, kinsa ba ang bakakon kundili ang nagalimod nga si Kristo mao ang Kristo. Kini mao ang Antikristo kadtong nagalimod sa amahan og sa anak. Og sa 1 John 4:14 nagaingon, og ang tanang espiritu nga wala magasugid kang Kristo dili siya iya sa Dios. Og kini mao ang espiritu ni Antikristo nga inyong hindunggan nga moabot og karon ania na sa kalibutan. Og sa John 7, kay ang daghan nga malimbungon nanungha sa kalibutan nga wala sila magasugid kang Kristo, nagaanhi sulod sa unod, mao kini ang malimbungon nga Antikristo. Ay kalima, tinun-an sa yawa. So, ang katong mga magtotoo nga niabot na sa ikawalong angang sa reversionist, mao na nato ang mga tinun-an sa yawa. Sa 1 John 3:8-10 nagaingon, ang nagabuhat sa sala iya sa yawa. Kay ang yawa nagpakasala sukad sa sinugdan. Tungod nini nga katuyuan gipadayag ang anak sa Dios aron paglaglag sa mga buhat sa yawa. Ni ang gipadayag ang mga anak sa Dios ug ang mga anak sa yawa bisan kinsa nga wala magabuhat sa pagkamatarong og siya nga wala mahigugma sa iyang igsoon dili siya anak sa Dios. So nagapamatuod kini nga ang tanang tao kay kung imo magpangutano ng mga tao karon, anak ba ta sa Dios? Wala gyud ang tao, anak ta sa Dios, anak ta sa Dios. Kung ang Biblia nagaingon, dili tanang tao anak sa Dios. Dili sa 1 John 3:8-10. Ang anak sa Dios kato lamang nagabuhat sa kabubuton sa Dios. Kung wala ka nagabuhat sa kabubuton sa Dios,
nagpamatuod nga ikaw dili anak sa Dios, anak ka sa yawa. So ang binali nga pamaagi sa pagkadaos-os mao ang kahimtang sa walay pagpugong o makanunayon nga pagpakasala diha sa pagdaos-os ug hingpit nga pakiguban sa kalibutan. Ang pangutok sa mga magtotoo niuyon sa pagtulunan sa yawa. So usa day ka pagtulunan sa yawa ang imo nang gustong madunggan. So daghang mga nagpadayag sa bali nga pagkaagi sa pagkadaosos ang magtotoo nakabaton sa mga magahi sa mga managlahi nga kategorya sa buluhaton sa pagkadaosos. So ang usa ka magtotoo diay sa tang nagadaosos diya kita. Kung ang ubang mga magtotoo lahi ang ilang kategory sila reversionist, lain po ang uban. So dili ta pareha og mga aktibidad sa atong mga pagkadaosos. Ang timana nato usa lang gyud ang samputanan sa reversionist believer, mao ang disiplina. So dili nato hulaton nga disiplinahon ta sa Ginoo. Kay ang disiplina sa Ginoo sakit gyud. Matod pa sa Hebrews 12:6 kay gidisiplina sa Dios ang iyang mga hinigugma. Ug sa Revelations 3:19 ginidisiplina sa Dios ang kabid-an sa iyang mga hinigugma. So kung higugma ka sa Dios, kung gidisiplina ka sa Dios, nagpasabot lang nga iya kang higugma. So, ang tanang mga magtuto, higugma sa Dios. O tanan niya mga kanakan, higugma sa Dios. So, kung moabot ka pagka-reversionist, kung moabot ka sa pagkadaos-os, imo ginang expected yun na disiplinahon ka sa Ginoo. So, ang disiplina sa Ginoo, una, ibalo naman tayo, no? Refreshing naman lang ni, kung mag-ibalik-balik naman sa itong pastor. O, gibutang sa acronym nga, SIMWID, Self-Induced Misery ang una. So, human, intensified, then warning, then intensified, then dying discipline. So, diha ka mahantong. Ang usa ka magtuto nga nagpadayon sa pagkadaos-os, dili mo balik sa Ginoo. Diha gyud ang hamutanan sa usa ka magtuto, kamatayon. So, dili na to pabuton nga kuhaon ta sa Ginoo pinaagi sa disiplina. So, kay gusto na tong ma-experience to gitudlo ni Pastor PD nga dying grace mo tay gwapo kay nga kamatayon. Nga sa dihang bisan nagatubang na sa kamatayon, ang imong kalipay o ang imong kalag nagapasalamat gyapon sa Ginoo o nagahulat gyud sa imong kamatayon. So dili na to kinahanglan nga moabot to sa kamatayon ng sakit kayo basig ang disiplina sa Dios imo sa kamatayon basig ihulog ka sa building. No? Basig tungod sa imong kangit-ngit sa imong kalag o ulat sa kalag di nakakahuna-hunang insakto o mga problema nga moabot sa imo dili nakakamamusulban o ang disiplina sa Dios sige saka dito sa magpupulo dito ambak o dito ka mamatay. So mao ni disiplina. So dili na to ulaton. Kaya disiplina sa Dios moabot gyud sa kamagtotoo nga wala padaos-os. So dili lang sa siguro tataman